Hello mga kalangga, sumubasa tagbaluto wala ang talingga. Wala talingga diri. Diri ta sa Buhat 2021. Buhat 2021. Ato si Pablo sa Salim na namilit kami niya ug niya Minggikan ng diretso kami lawig kaingon sa posa pagkasulod nga adlaw sunod nga adlaw abot kami sa Rodas ug gikan dito padayon kami sa Patara dito may sakyanan nga adto sa Pinisia busa na nakay kami sa dito na kami paglapit diin nakita nga mo ang siyempre minglawig kami sa habagatan ini paingon sa Syria minggawas kami sa Tiro diin mindunggo ang sakyanan aron pag diskarga sa nakit-an na namo ang mga magtutudlo dito nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka semana pinaagi sa gahom sa espiritu sutihan nila si Pablo sa dili pag-adto sa Jerusalem sa natapos na ang panahon sa amoang pakig uban kanila mingpadayon kami sa amoang panahon silang tanan uban sa ilahang asawa ug mga anak manguyog kanyang kanamo ngadto sa gawas sa syudad ug didto sa baybayon luhod kaming tanan ug nag-ampo unya na namilit kami sa usag-usa ug misakay sa sakyanan samtang sila na mauli padayon kami sa amoang panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tolemaida didto gihimamat namo ang mga kaigsuonan ug nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw sa pagkasunod adlaw minggikan kami ug miabot sa Capernaum sa Siracía adto kami sa balay ni Filipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami abot si Filipe usa ka pito ka tawo nga mipili didto sa Jerusalem siya may upat ka dalagang anak nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agabo minduol siya kanamo ug giuha niya ang akos ni Pablo unya gipabakos niya sa bakos ang iyahang tiil ug kamot ug miingon mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo ang tag-iya niining bakusa kapuson sa mga Hudiyo sa Jerusalem sa giingon niini paagha ug itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudiyo sa amoang pagkadungog niini kami ug ang uban nga didto minghangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem apan mintubag siya nganong nagtilak man kamo ug naghatag ka nako kaguol andam ako mabilanggo ug bisan patyon pa ako didto sa Jerusalem tungod ug alang sa Ginoo nga si Jesus dili gayud namo siya
kapugna. Busa undang kami sa pagpugong kaniya ug ningingon matuman ang pagbuot sa Dios. Human niini giandam namo ang amoang mga butang ug gikan kami paingon sa Jerusalem. May pipila ka mga tinud-an sa Sariya nga nanganguban kanamo og ila kami gihatod ngadto sa lugar mansyon maoy amo ang among abutan si Amason ang Manason taga Sipre. Unya siya usa sa unang mga magtutudlo sa Ginoo niadtong dagita. So mo itong libas na kabuhat 2021. Balay ko ng Diyos. Bye bye. Thank you for watching.